How to keep kids coming back to school. After sa test niya, after ma-record yung scores niya na perfect, kung napay time, mag-storytelling me. So nayusa ka tao nga dato na sila daan pero gold miner siya. Kailan mo gold miner? Kanang magmina sila og gold. Na sila yung instrument gamiton aron may bawan kung ang lugar na by gold. Dayon siya niagi ko sa kalugar, karsada kintay ni, dayon diri nga side sa agianan na sila na-detect din nga gold pareha kadaka sa bus. So, ningon siya, ako ning paliton. So, iyang gipalit, ato lang butang presyo, kaya gipalit niya og $10,000. So, pagpalit na niya, ilang gisugdan og count ang yuta. So, gi-count na nila, pag na-count na, murag gintay, money ang yuta, gintay, ilang gi-count. Pag nag-count sila, nay tabo. Anay tabo kay linog. Pag linog, ang mga trabahante nila, nalubong nga buhi. So, nangawa ang mga tao. Wala pa sila kakitaw gold. Ang ilahang mga trabahante, nalubong nga buhi. Dayon ang utana iyahang angkol. Saman, tiwason dani? Sure ka na gold? Siya, oh, sure ko na gold. So, ilang gibaligya, ilang usa ka negosyo. Oh, na sila daghang negosyo. Ilang gibaligya, ilang negosyo, aron padayonon og count. So, nidako nagmayo ang bangag sa yuta. Nilawom na ang count. Pag-count pagidani, nakitaan sa mga trabahante ang mga bukog sa kadong nangalubong paglinog. Pero, nagbagyo. Pagbagyo, nilunop na og ang mga trabahante niya nangalumos. Og wa pa sila kaabot sa gold, daghan na kayong nangamatay. Pagkahuman nato ningon niya angkol, unsa man padayonon ni nato o di siya sure ko na gold. So, iyang gibaligya iyang ubang negosyo aron padayonon. So, ilang gipadayon? Lawom na kayo. Pag nalawom na kayo ang bangag, pero wala gyapon nila nakitaan ang gold, nahurot na ilang kwarta, ningon ang iyang angkol. Sure ka na gold? Dagan naman kayo nagasto. Malas maning lugaran na daghan kayong nangamatay o daghan kayo nausik na kwarta. So, ilang gibaligya ang yuta. Naay farmer at bang sa karsada, nga ilang gingnanap, amo ni ibaligya ang dako kay nga yuta o mga na lang, $100. Barato na lang kayo kay para nila, malas. Ningon ang farmer, asan kong kwarta? Isaon mo sa guna. Ningon ang kadong tagiyani nga, ngara na ka mag-farm, mas dako na yung farmland. So, nangutang ang farmer, aron mapalit lang niya ang yuta, o nga rin na siya nagsugod o tanong. Pero kay nahurot man niya ang kwarta sa pagpalit lang sa yuta, ang naara niya kay kanang iyahang kabaw. Tanga itong sungay para... So, samtang nagdaro siya din nga side, yung gidaro na diha, yang giparking yang kabaw diri dapit. Dan, mao na. Pagatunga-tunga sa gabi, ang kabaw naghilak na ngayog tabang. Amon! Kaya nga ding kabaw nahog sa bangag. Pag gabi man sige siya flashlight, asa maron ang kabaw kaya ang tingog sa kabaw. Ya lanog kayo kay naman risto nga. Ang tingog ba nagbanda-banda. So, naluoy siya sa kabaw niya kaya wala siya laing kabaw, hindi na siya katanom kung walay kabaw. Kaya mo man gamiton para magdaro, di ba? So, yung gibot bisag tunga-tunga sa gabi nagkuha siya pala aron
ang tiil sa kabaw ni unlod. So iyang gipala para magawas lang ang kabaw. Ang kabaw ay nadri dapit. Nga ang tiila na nagunlod. Sa kabaw na. Iyang gikaut kay gikan man diri ang yuta, sige siya kaut aron ang tiil sa kabaw matangtang. Pag abot niya sa tiil ni untol ang pala. Kaya naingani kadaka nga gold. Nadato siya. Gamay ra kayang gasto. Kanari ang gasto, nadato siya. Pero, dilita mo focus ani niya. Balik ta sa kadong unang nag-out. Kadong gold miner, gyud nakabaw siya nga, nakitaan sa farmer ang gold. Tungod dato, ang tagiya, napagyapon siya negosyo, pagkabaw niya nga, ang farmer nakakita sa gold niya, na mas dato na ang farmer niya, ang iyang pultahan sa iyang opisina, iyang gibutangan og 1 meter more. Kaya usa na lang ka metros, maabot ng gold, niundang siya. Yung lesson na nino, kani siya karon dato gyapon ni siya. Nisamot siya ka dato. Kay tanan niyang buhaton di siya mondang. Kay nitagam siya kadtong nag-count siya og gold, niundang siya hapit na di kay siya. Nay panahon na kapuyon na ka, maingon ka. Kapuyan bis hapit na ka. Nayuban grade 6 noon mondang. Kaning eskwela kinder grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, ngayon grade 6 mondang. Nayuban na kay project nga gabi na naabta na alas 11 niundang no kapit na ka nahuman. Nayuban mag-answer hapit na unta masod ni hunong nung ka. Itagam siya. Kay pirti na unta niyang datuwa daan kung nakitaan pa niya. Ni hunong man siya usa na lang ka metros ang gold moabot na unta. Nay panahon nga kapuyon ka basin hapit na unta ka mahuman niundang lang kadayon. Basin hapit na taniyo makuha, niundang mga dayon. Parihara na sa pagpanguya boys. Hapit na ta kasugton, ni surrender mga dayon. Ni ana unta ka ba? Day, unsa naman day kita na. Mana din babae. Ha? Ako sa ngalaon. Ya, ikaw din ganang luod mga kami ka di ko niya love. Ha? Napadi love. Nang luod ka dayon. Ni surrender ka dayon. Basin duol na unta ka ba? So sa tanan niyong buhaton hinumdumi nga story kay basin hapit na ka ni undang nanong ka. Basin uban ninyo nga rin mo eskwela og college, nayuban ninyo dili mo eskwela og college, nayuban ninyo manarbaho diretso sa trabahoan, pareha ko trabaho man ko ron. Nay panahon kapoy pero makit-an ra gyud ka. Makit-an ka sa imong amo, makit-an ka sa labaw nimo, i-promote lagi ka. Ayaw pang luod dayon, ayaw ingon nga wa man ko nila tabange, wa man ko nila nakit-in, wa man ko nila i-appreciate, ayaw. Nay nakakita nimo. Sa panahon na i-promote na unta kanya nang luod ka, mao na ni. Hapit na unta to, ni surrender ka. Ayaw surrender dayon. Kay sa panahon nga daghan ng bati na itabo, ang sunod ana gold na. Mao na hinumdumiya sa panahon nga kapoy, sa panahon nga laayan ka, hinumdumi ni nga story kay basin hapit na ka. Salamat sa pagtanaw ni nga video. Kung ganahan ka mo comment or mohimo og video based sa video nga imo nakitaan nya live imong gusto ipahibalo, i-click lang niya na go live din ha. Samtang fresh pa sa imong unahuna ang gusto nimong isulti, go live na.